Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sa sikat nga TV series nga The Chosen, adunay usa ka talagsaon nga portrayal sa usa ka fictional character nga si Melek. Siya mao ang usa sa mga tulisan nga gisulti sa sambingay sa The Good Samaritan. Tungod sa usa ka dakong hulaw o ang kahadlok nga mamatay ang iyang anak nga nasakit, nakadesisyon siya kauban ng iyang amigo nga manulis sa dalan padung sa Jericho. Sakto nga naay Hudiyo nga niagi, mao nga nahitabo gyud ang pagpanulis. Ug kay nisukol man ang Hudiyo, mao nga nakulatahan kini. Ang ilang natulis mao ang pahat sa iyang amigo, samtang ang kabayo sa Hudiyo mao ang iyang pahat. Iya kining gisakyan aron iyang ibaligya sa sunod nga lungsod sa usa ka Romano. Apan samtang nagsakay siya sa kabayo, kalit lang nidalagan og kusog ang kabayo nga nawala siya sa iyang balanse og nahulog. Ang resulta, nabali iyang tiil, mao nga dili na siya makalakaw. Og siya literal nga nagkamang padung sa lungsod og nagpangayo og tabang nga siya iuli sa ilang balay. Di malas kaayo siya atong adlawa. Oops, diha sa lang takutob. Atong ipadayon ang istorya taod-taod. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nagtudlo, whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. Matthew 18:4. Nagpasabot kini nga ang dako sa mata sa Ginoo dili sukdon sa gahom, impluwensya o ranggo, kundi ang kasing-kasing nga naay pagpaubos og masaligon sa Dios sama sa usa ka bata. Sa sunod nga bahin, gihatagan og importansya ni Jesus ang usa ka lost sheep. Nga bisan usara ang nawagtang, pabilin kini nga bililhon sa iyang pananaw. Kining duha ka imahe, ang pagkabata ug ang nawagtang nga karnero, maghatag kanato og dakong pagtulunan kung unsaon pagtan-aw sa atong kaugalingon ug sa uban sa mata sa Ginoo. Unsay mga mapamalandungan nato karong adlaw? Unang punto, ang tawong dili garbuso haduol sa gingharian sa Ginoo. Sa unang bahin sa ebanghelyo, gipakita ni Jesus ang usa ka bata ug giingon sa mga tinun-an nga mao kini ang ehemplo sa kun unsay dako sa gingharian sa langit. Importante nga masabtan nato nga sa panahon ni Jesus ang mga bata walay gahom sa komunidad, walay rights o mga katungod, ug walay bili sa pananaw sa daghang tao. Apan si Jesus ni pakita nga mao kini ang paagi sa pagduol sa Dios, ang pagbaton og kasing-kasing nga dili garboso. Ang pagpaubos sama sa usa ka bata nagpasabot sa pag-angkon nga kita nagkinahanglan sa Dios sa tanan nga aspeto sa atong kinabuhi. Sa kalibutan karon nga daghan nato nagpunay na lang og pagpasikat, nagpunay na lang og pakitang gilas, og pagpangita og personal nga kadungganan, lisod kaayo kini nga buhaton. Sa espiritual nga pagtan-aw, ang bata simbolo sa pagka matinud-anon o pagka mapailubon. Walay pagpanikas o ambisyon nga mas labaw sa uban. Sama sa usa ka bata nga musalig sa iyang ginikanan, kita usab kinahanglan musalig sa atong langitnong amahan sa tanang panahon. Ang taong dili garbuso haduol sa gingharian sa Ginoo. Ikaduhang punto, ang taong nasaag sa iyang dalan, pabiling bililhon sa atong Diyos Amahan. Ang ikaduhang bahin sa ebanghelyo naghisgot mahitungod sa sambingay sa nawagtang o nawala nga karnero. Si Jesus nagsulti nga ang magbalantay mubiya sa kasiyaman og siyam, 99, aron pangitaon ang usa nga nawala. Kini nagpakita sa dakong bili nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Sa kultura nga magtan-aw sa kadaghanan o mupalabi sa mga mas importante,
Si Jesus nagpakita nga bisan ang usa nga taong gibaliwala sa uban, bililhon gihapon sa iyang mga mata. Ang tinuod nga kasing-kasing sa misyon sa simbahan, mo ang pagduol sa mga dili paduol sa Ginoo. Dili ni mahitungod lang sa pag-atiman sa mga ana-ana sa sulod, kundili sa pagpangita sa mga wala pa diha sa panon. Ang tinuod nga kaayuhan sa simbahan, dili makita sa gidaghanon sa mga nagsimba, kundi sa kasing-kasing nga nagapangita sa nawala o nagpasalig nga walay usa nga mabiyaan. That no one is left behind. Sa atong kaugalingon nga kinabuhi, ang tawag mao ang pagpangita ug pagtabang sa mga tawo nga nawala sa ilang espiritual nga dalan. Bisan pa sa atong pamilya, trabaho o komunidad. Ang taong nasaag sa iyang dalan, pabiling bililhon sa atong Dios Amahan. Story time. Padayon ta sa atong istorya mahitungod kang Melek, ang giingon natong dimalas nga tulisan. Kay siya nabakol naman, gitabangan siya ni Jesus ug sa mga tinun-an sa pagdaro sa iyang uma. Siya taon way kasudlan sa iyang kalipay, apan nakonsensya taon pag-ayo sa iyang nabuhat. Mao nga gisukit niya si Jesus nganong gitabangan siya. Gihulagway ni Jesus si Melek isip usa ka lost sheep nga iyang gipakita o gidapit pagbalik sa panon. Sa iyang pagmata sa sunod nga buntag, natingala na lang siya, kay siya nakalakaw na. Si Melek, ang dimalas nga tulisan, naggrasyahan. Mga igsoon, mga anak sa Dios, walay tao nga layo, rakaayo nga dili na maabot sa gugma o kaluoy sa Ginoo. Sama kang Melek, kita usa ka punto sa atong kinabuhi nahimong nawad-an pud ta og direksyon og nagkinahanglan nga makadungog sa tingog sa atong magbalantay. Karon gihagit kita nga dili lang magpabilin nga komportable sa atong espiritual nga kahintang. Gidapit kita nga magpakabana sa mga tawo nga nanginahanglan sa atong pag-ampo o pagsabot. Pinaagi sa gamay nga buhat sa gugma o pagtabang, mahimo pud tang instrumento nga mugiya kanila balik sa panon sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.